68 ka mga kanhi manghimuay ug armas sa Danau City ang gibansay karon sa city government nga mamahimong forest ranger isip ilang livelihood program. Gitudluan usab sila sa mga pamaagi sa pagluwas gamit ang first aid. Ang kaniadto gikahadlukan o ang mga kamot nga kaniadto manghimuay og armas karon nagamit na sa ilang kahanas aron maprotektahan ang kalasangan, panalipdan ang kinaiyahan ug masuportahan ang ecotourism initiative sa Dakbayan. Gipaubos sila sa tulo ka hugna nga programa, ang skills training, counseling hangtod na sa job integration o gitawag nga Project Trident. Sa Barangay Dunga, nagpadayon usab ang Freshwater Farm Livelihood Program alang sa mga kanhi paltik makers pinaagi sa City Agricultural Services Office. Tinambangan usab ni sa kapulisan. Pag matuod lang kini nga adunay mga pamaagi aron makaangkon og ligdong nga panginabuhian. Gipahibaw sa Danau City LGU nga aduna pa unya ikaduhang batch nga moabot sa 102 ka mga kanhi manghimuay og paltik.